buntag din yung tanan guys, diyan na dito sa hospital kay sa Jopa man huwat ba ang libre OPD, pero nakal-fill up na ko og form dari sa guard sa gawas. Alas 7 pa man mag-open ang OPD. Uy sa deron December 9 balik na ron na kay das Huwebes, Martes, December 9 diha das Huwebes dire na po pero pag 7:30 nag-declare og emergency ng doktor hindi siya sa duty mapanguli na ito po siya balik po po ron kay Martes o Huwebes man ilang jang duty dire sa Usman hospital natin. Nabalhin na dahil OPD na nasa bagong building sa una din na sa katong gitarbaho diha na karon bagong building na nasa ubos. A few moments later. A few moments later. Diana de ko sa bahay guys, 11:40 ko ni abot. Kay agam ang doktor kay 10:42 naman ning abot. Then ay sorry pa pud mit ang taon. Ay, hi. Wa kuno si Jan naghilak. Very good day. Ikaw? Wa ka naghilak di ay? Ha? Wa jud di ay butan day ka. Nagasama ka sa Zora ka? Murang mo lagi kag katugon. Ha? Nga, ba, chicken mo. Murang kagkatugon lagi. Yan na. Yung gisakdan ka turagban kay express dali ra 10 minutes rag biyahe di na mo agi bayan mga tuman agi sa expressway. Singko ra man pila ba sa plate. Special sa chicken. 5 kuan pa mo kung ganda ning lakaw 5:15. Way pa mahaway. Ano man? Kasab ano dai ko gamay sa hang doktor kay ano kunong dugay kuning balik unjahin ang kunog mo grabe na hinuon imbis kay panta kuno to hindi pa grabe kung saan pa man isod ban mula kauning natay bata jama to mag-otro na pug kog ultrasound kinahanglan OB sonologist kuno may mag perform kay aron maklaro jud kuno resulta hin siya. Ug mahuman na po pa-ultrasound, dali result, balik na po dito sa hospital. Kaya dyan basahin ang result. Mangita pa kung asa ko dapat mag-ultrasound ng OB sonologist ay mag-perform kay kuan man, transvaginal man. Kaning mulakaw tabangan natin mabilin, murag di ta matunhay mulakaw, kay gatong nahana, naras na bilin. Kaya labi nagbata, nga pagitapid na anad o ibilin. Kapanaanad nga nagka-wad aremis among pananaw pila ka oras. A few moments later. Ayun na gahin. Panihapon dito ninyo guys, gamong panihapon di mais ug buwad. Gamong buwad wa nagluib, tayo mong lutong mais. Hunog. Kuwang na lang magamay ro mapagod. Precious. Precious kay kuha kay oats. Ano mga kulinte? Nahuman na damig panihapon guys, so mao ditoy ang African. Nagkita na demi sa ang ubigay ni need na pud ko mag-ultrasound og usab kanang latest kay last ng ultrasound katumatong padung pa ko mga anak. 1 year and 10 months naman. Diyo kinahanglan pod og OB sonologist ag ahang pa-ultrasound na kuan ko no transvaginal ultrasound. Diyo mangita pa ko sa danig OB sonologist.
Wow! Hi, Tita Ninang Mon. Hello, Mami Nina. Hello, Mami La Sherry Ulrich. Hello, Lola Lucy Hitter. Na advance Merry Christmas inyong tanan. Nagpakuan pa day ko sa Usmon og naba sila'y kanang naay available nga OB sonologist nga mag-ultrasound. Okay. Mungita pa pumiglain o asa dapit ng OB sonologist ka may gingan sang ubigay ni kay madyo kuno na haniti mo tukod sa mayuma rumay bawan kuno gun sa naidagan sa mayuma. Nagiinan pa ko sa doktor nga no kunong karon pa kuning balik nga dugay na nga edya kong ipabalik og 6 months nagbata mo 6 months na specious nga nung karon pa kuning balik so hapit ko nakasab-an madyo man ang doktor pero stricto din siya pag abot sa isang pasyente kay gusto din siya og naikaadyohan ng isang pasyente. Yeah, shout out ko sa tanang nananaw sa ang last nga vlog, last ning aging adlaw. So butong adlaw atong hang vlog, putod-putod ng vlog kay way ka content nga tarong. Nandiyan na-amaze ko sa ospital ng Muntinlupa kay bag-o na gilang OPD department nga building. Nandiyan na po'y free wifi pero free wifi nara sa ground floor di mo abot sa third floor naman sa third floor aghang room sa hang ubigay ni. Na dito iniingon guys nga wa ba ko ni libre ang pa-check up naman ni libre ito sa center pero mo lagi pod kinhalan pa pug ko og kuan kay agha dingi kuan na kay hamang ubigay ni nga katong nagpaanak na ho sa ospital mobalik ko sa center lain na pod kay siyempre aghang ubigay ni bazay nagakuan sang history sa ang mayuma anja mao po na si Zay mo opera na ho og unsa jud pirahan ba dyan isod na rin mangitag libre kung ato sa center maro maghihapon ng buta pagkabuta nga majuan gihapon ultrasound pero ato dyan ko sang ubigay ni kay madyo na ijang specialist na ingana hindi ka nang giingan nila sa gobyerno nga libre ng hospitalization daghan mga pasyente nga wag yatiman o wag kay kwarta kay wala ko na ipundo ang PhilHealth ron. Kanang uban moingan si Marcos og libre istorya ra na pero way agi kasi libre karong panahon na uy ipaningat na pagkadaro ng precious dahan madua bukot-bukot apil sigdaan na bukot-bukot na ay na kay paling ito na pagkadaan na kaya magkalusingat kakaway hangin. Diyan nalangan lagi kog uli kay mamlay tughang ubigay ni quarter to 11 na ning abot agi dyan duty og Martes 9 to 11 pero nalangan siya kay napad something emergency nga dyan giuna daghan na kadto pasyente naghuwat ni dyan 12 na may kabuok ako may number 1 kay ako may kinasadyohan pero madro pa ning sa duta kay kita man pay mauna ay nagnanagat ang doktor ingan siya sorry ko no kay pagtan-aw po ni dyan lingkuran na daghana naman may naglumbay dito siyang kurtahan damo to nalangan kon sus ara na dyan hanggaula na to pa kuan huwat-huwat dugay kay si precious lagi kaning wa tamanad nga mabuwag na ta sa tang pananaw dugay kay di man mo sa magbanha kay namang pustatay dyan napos nanay abilin nagala man laging kagalan kay wa isa na narubizana di man punon sa mangita malagi to dugay ko nakaulit kay paninggikan ko alas 5:30 pa andyan uli ko kuan na hapit na alas 12 kasing agi kay nakauli man kung sadyo mamatay una na hang lakaw kay wa malagi daghang doktor naka emergency leave man si Jara City Media na na-declare mo to ni uli lang po ko karon kay diha man mo tong dugay kay dugay pud sa niabot pero nana na jud na niya kay sa una sa sige pa kog check up sa Burus pa kaya mamalagi itong monitor ko niya halos kada semana check up
dugay na siya dugay na siya kay na siya emergency nga pasyente. Unang di mo parehog oras sa say pod masado-sado siya mga alas 9 na na. Kay Martes 9 to 11 ni jang duty oras sa Osmond daw Huwebes pod 8 to 10 manasado-sado siya og Huwebes. Martes man mo tong dugay sa ni abot. Pero di man nung po nagsamula ka o di mahuman na dyang pasyente nga na, kanang nakalista na tanan. Di man na lang tiwasin. Balag mula pa siya sa oras. Pero kanang 400 nga check up guys dito. Una dyan kayo bigay ni barato na na kay kasagaran sa private ron 600, 700 na. Barato na na sa Osmond. Nalipay food ko kay dyan kumusta ang anak, kumusta na kuno, kumusta naman precious dyan na kuha na ba kuno sa PSA dyan daka na ba kuno si Jack kan sa kuno yung nagbantay buhat na dyan pong doktora mga pagbayot arara ba dyan kanit ka dyan magsinina doktor murag laki pura nagtingag murag sagbayot murag mulubad uy paringtan lagi ka diha shoes. Pero malagi to dyan kung ika-extend kaya nga nung lugay ko ning balik. Nanginan ni uli ko probinsya. Hindi pa dyan kung ganyan nga. Gisugo pa rin ka nagpabakasyon. Boom! Diyan gila pong proseso karon sa OPD, di na pareho sa unang arang kalangan. Kuha na ron, dali na ron, kaya nagabot ni mo dito. Fill up kag form. Diyan. Alas 7 magsugod na sila og kuha og vital signs nga na timbangan na ka diyan naghuman registration diyan matuhuman bayad mo dali ra kaadyo kay nanay mga nurse nag-assist dito magkuha og vital signs i-registered ka diyan bayad diyan naghuman magbuhat na lang kag maabot imong doktor di para sa una nga rong gubuta gilang pamagi sa dito pa sa 10-10 pa karon nga nabag-o nag building lami na pag ilang proseso di na ka makuha og hinuwat kay alas 7 magsugod na dyan sila kuhaan sa imong vital signs nga na kuhaan sa BP precious kay basta nga magpundok sa dyan mga pasyente sa gawas karon na pa sila improvement gamay. Ano mo? Kamay-kamay ni mo. Ikaw ba ingat sabi? Good night. Dali na. Good night everyone. Dali na nak. Diya, masa dito i-update guys. Kanang halaman mo. Babawaan ko mo. Kaya ma-aware po mong mga budget. Kasi pati anong na may yung. Pero ako noon, waman nung pagkigibati. Hindi natin nga ramalay ko na kay pagbulas naman ko na nakita kong may uma pag 3 months si Precious pag una ng ultrasound man to pag 3 months na ganti dyan diha na ito nakitaan head shoulders knees and toes dyan kinalan dyan kuno ta mga badge labi na kuno og kanang naanay kaipon kana magminja na kanalang ko na magpa-pap smear kaya arong may bawaan o labay problema sa mattress every year jud ko na magpa-pap smear kaya arong may bawaan o ang sanay dagan sa imong mattress bay na ko may problema may abnormalities. Ang kanang pap smear guys, may bawaan na lang imong mattress ug nabay abnormalities nga na agaho kay mamalagi tong cesarean lang ipug ko dya mag arsa-arsa ba pug kong Precious hindi mo to ag result daha ko'y kuan dahara ko no pining hubag sang mattress pero wala sa problema kay di man siya ingog kuan wa may di man yung para sa abangan ako ni bacteria na mga virus nga na hubag ra siya matud pa sa midwife pasig na bursa ra ko matod dyan kong iinan nga di ko magpalabig bursa kay
kuan bago pagahang opera. Bugat na suspicious buaw pud. Kuan na si Jaho bagra makita man na si result. Kay doktor man ang may magkuan sa result. Kana uban labi ko nang uban kanang di bitaw tarong magrigla. Kinahanglan jud kuno na nga magpa-pap smear pod kay ang mabaw sa nabay problema sa sud kay. Pero natinga ko kay sang pap smear wa man lagi mahibaw ignay mayuma. Wa man lagi nakabutang. Di siguro na makitaan basig lahi pod. Sa ultrasound na siguro ng mayuma. Kayo ang pagkapangutan na sa midwife ug di ba day makitag mayuma basta kay maro tay jang giingon na. Di mo pwede. Agkana ko nung mayuma guys, makuha po na sa kuan ko pod sa mga kaliwat ingana nadyo ko na ingan kang doktor. Tinuod na guban pod na kuno po na si mong lawas depende. Pero kasagaran jud kuno sa kaliwat kuno pod nang ingana. Kaya kami pod mga history namo kay mamalagi pod side by side na mga ingana ng gipang bati. Pero naingan man ingan mga doktor nga tanawa nato kay aghara ba tong mayuma sa una kay sa ahang history kay man naman siya gawa sa lining sa mattress ning tubo manang tanawon jud kuno ni jagmajug hanin ning dako na ba siya o ni kuan na ba to siya kay naburas o kay ni ina tagang mattress maju lam nang takunog wa siya nagtubo nga ning dako may jang giingan na mo nang need jud og obesonologist kay makuno na haniti mag sa ingana nga ultrasound. Nahilahi ko no pod ni klase ning mayuma kay matud pa ni Dia ug nakuan pagahanga dapit ras manganak pwede ran ta kuno pod idengan ni nagpanganak na he kay si is man ko kaso magaho na kuno sa gawa sa mattress ning tubo nas lining ja di pa basa-basa mo dengan og opera kay madag si Dia og mag-bleeding ko kay nanganak ra ba ko si is anja high risk ra ba kuno pug ko basin kuno mag-bleeding may jang kahadekan maputo ija po kung gisaguro nga luwasan sa kuming duha sang anak kay pwede ra man kuno pud ipawahi og mayuma kay delikado man kuno pug mag-bleeding luoy kuno hang anak matud pa ninja kay luwasonan gali kuno may kay high risk lagi ko gakalis gino wa ba po ko nag-bleeding wa magaling ko na abunuhin dugo normal ra man gihapon ko may ibang masisaryan nga abunuhan ako kay wa man pud galois Ginoo. Ingan enta naghang doktor. Ingatan mo yung baby mo kay precious baby pa naman yon. Miracle na naman ulit kapag manganak ka pa. Buhatan dyan ang doktor. Kay matod pa ni Dia og si Dia pa ko ni nabadi sang pangidaron nga 38 din ako mo siya manganak. Kay magduha-duha na ko sila mabuhi pa bisag di na. Doktor na gani siya nakaingan pag-ingato. Hindi guys, kaya di man lagi ta kay boss dagan sa atong kinabuhi. Magtinabangan lang ta kinampo ay dani nga unta. Basin day pug wa ra sa motubo kay basig nadara tos pag-inat sa matris kay nanganak ko. May gingan sang doktor nga tanawon lagi jud may bawaan sa ultrasound. Magampo lamang kuno pod kay wa kuno ilaing doktor na mas labaw sa tanan. Ag kuan kuno Ginoo matud pa ni Dia. Kay mas maadto jud kuno nga di na anta maoperahan kay mao lagi si precious gamay pa kuno luoy kuno pug ko magatiman unsa ka na ra ba pang operahag mayuma murag gihapon cesarean madyo pagaling kuno tong cesarean ko nanganak si precious kay di pa mas precious kadto kuan kay gamay pa man patugon ra man kuno padidian ra unsa karon maoperahan ko magkang ko precious bugat na kuno unsa luhagan na buhaw matud pa ni Dia nga nang idara mas bantajeron hinung kuno pod luoy kuno pug ko may janggi nga na basing kunog nakasurvive kog nanganak si cesarean simba ko nung kuno pag magperagot hanggang anak ati manunan pa kuha wala pa yung gikakuanan hanggang saon magalaman tag maluoy Ginoo gigan lamang hikapon nga mawa na laman ang tato wa na ang ta maro di ang giampo nga milagro nga mawa na ang ta kay di lalim di galito lalim tong cesarean nga di kakatuog kay magatiman kasi mong anak bisag arang sakit pag imong tahi
Diba, bago pa ka nanganak, di ka kapahuway, kaya magatiman na kasi mong anak. Pero kalau sino, karon naka-survive na, makatuto. Kaya di naman kadyo matutoy. Matutoy raman og buhawon. Pero maulagi, kulitog na. Nagtuma na gani, manggilalis na galing eh. Maoperahan na po din sa luhagan na po no, timanuno na. Napalumalagi ka pang pilit dana. Basta dito itong video rong adlaw guys, masaya itong update. Basta mo update ra gyapon ko pon kay ba kung ana dyan nagatang ugan sa ray balita. Kita-kit sa puta sunod vlog pohon kay nagsamo kayo sa mananggat na kuno siya. God bless us all always. Peace be with you all always. Buyers.